Atong oras alas 8 sa'y sa Taktans Kabuntagon, adlaw karon nga Martes, pitsa 11 sa bulan sa Oktubre 2022. Good morning mga katropa, kini ang DAVNO Weather Update. Kaming kinyo kini si Jun Ray Villanueva maghatod sa atong lakat sa panahon o sa libel sa katubigan sa atong probinsya. Sa pika sa linya, anaa si Sir Rodney Ariate, gikan sa PDR-RMD. Good morning Sir Rodney. May buntag po Sir John Ray, may buntag po sa atong mga sukuntik paminaw sa Region 911, pati na po sa atong mga live viewers sa PTV Dubnor 48, One Dubnor Network o PDRMC Facebook account. Ani akaroon ang pinakalatest ng update kabahin sa lakat sa panahon, water level status sa atong mga dagkong kasapaan o coastal areas dari sa probinsya sa Davao del Norte, adlong Martes, October 11, 2022. Sigun sa pag-asa, so 5 a.m. karmuntaga, ang duha ka low pressure area nga atong gina monitor sa gawas ug sulod sa Philippine Area of Responsibility sa mga niaging mga adlaw nahimo na kining mga bagyo. Maguna kita diri sa bagyo nga naa sulod sa Philippine Area of Responsibility, gitawag na natong kini siyang tropical depression Maymay. Ang iyang current location karon as of latest nga update ni pag-asa, anaa na siya karon sa 300 km east of Kasiguran, Aurora. And aduna siya ka kusgon nga 45 km per hour nga kakugun sa hangin dool sa iyang sentro. And ang hapak sa hangin ini moabot og 55 kilometers per hour. Then ang movement niya is southwestward sa kapaspason nga 10 kilometers per hour. Then base po sa latest nga analysis ni pag-asa, posible kini siya mo landfall sa may southern portion ni Luzon. And most specifically mga musunuray yung mga adlaw pagka Webes siya mo landfall diri sa may Luzon nga area. Then dito po sa gawas nga bahin sa atong Philippine Area of Responsibility na po tayo ginamonitor nga tropical depression. And ang iyang current location na nasa sa 1,730 kilometers east of Eastern Visayas. Then napon siya kakusgun sa hangin nga 45 kilometers per hour dool sa iyang sentro. And ang hapak sa hangin ini mo abot 55 kilometers per hour. Then ang movement niya is na padulong sa north-northwestward sa kapaspason nga 35 kilometers per hour. Kini nga tropical depression nga nasa gawas sa PER na to, wala pa kini siya direktang epekto sa atong nasod. Apan posible kini siya musulod sa mga sa atong Philippine Area of Responsibility sa mga musunod nga mga adlaw, particularly Webes based sa latest nga analysis ni pag-asa. Then dire sa atong probinsya, wala kita makita diri specifically diri sa atong satellite image nga gikan sa pag-asa, wala kita makita ang mga dagko kay mga cloud clusters mga kadabnor. Sabot niya na, dili kay ita makasinati o mga kusog kay ng mga pag-ulan apan mag-expect gyapon kita og mga panganor nga kalangitan karong panahon na o inubanan sa kanang mga katagatag ng mga pag-ulan, most specifically unyang hapon o gabi. Karon ato ang i-check ang rain animation nato courtesy of windy.com. Makita nato diri sa ato ang animation makadabnor nga tibuok probinsya gyud makasinati og mga pag-ulan, most specifically late afternoon hangtod gabi. So, wala kita makita nga yellow color-coded na mga animation pasabot niya ng mga kadabnor. Expect lang kita og mga light to moderate rains nga mag-persist or magdugay og isa hangtod duha ka oras. Karon ato ang i-check ng atong mga rain forecast per LGU, atong source na ini, atong naka-installed ng mga automated weather stations. Maguna kita diri sa Tagum City nga adunay 55% chance of rain karong adlawa and adunay 39% degrees Celsius rather na heat index. Then for Ellen Garden City of Samal, 40% chance of rain, walang heat index, maabot to 39 degrees Celsius. For Panabo City, Carmen, parehas nga naay 55% chance of rain, walang heat index po, maabot siya og 40 degrees Celsius. For BE Duhali, adunay 55% chance of rain, walang heat index, maabot og 39 degrees Celsius. For New Corellia, adunay 88% chance of rain, walang heat index, maabot og 39 degrees Celsius. For Asuncion, Kapalong, Santo Tomas, and Talaingot, parehas nga na ay 88% chance of rain, walang heat index na to is anasa 39 degrees Celsius. And lastly, for Municipality of Sawata, doon 88% chance of rain, walang heat index na to maabot og 38 degrees Celsius. So makita na to mga kadabner no, ang concentration yun sa itong mga pagulan na asa highlands or na asa may bukid nga area sa ito ang probinsya. So extra careful kita dahil, especially sa itong makaigsuunan nga namuyo doon sa mga landslide prone areas, ilabi na nga prone kaya na diha sa mga rain-induced landslide, especially sa mga sinati na itong mga pag-ulan ngayong hapon o gabi. Then, bisan pa man, umakasinati kita ang mga pag-ulan karong adlawa, taas-taas diha po ng itong heat index or ang body discomfort or ang kaigang, kalimuot nga masinati sa itong kalawasan.
karong buntaga. Kay bisan pa man og makasinati kitang mga pag-ulan, anaa gihapon ang presensya ni Easterlies nga maghatag og igang og alimuot nga hangin diri sa tuang nasod. So katong makikaigsoonan nato nga adunay mga lakaw sa gawas or activity sa gawas, magdala kita kanunay og payong og tubig para ma-hydrated kita kanunay para malikayta sa mga heat-related nga mga injuries. Karon atong i-check nga itong mga dagkong kasapaan diri sa probinsya sa Davao del Norte. Kay ilabi na nga nakasinati kita mga pag-ulan for the past 24 hours. Mag-una kita diri sa Libuganon River, diri sa may Libuganon Dam, Barangay Katipunan, Kapalong. Makita na ito diri sa itong monitor niya, adunay gyud pagtaas sa level sa tubig ng dapita. Apan dili pa siya significant nga maka-trigger siya sa itong warning dira sa Libuganon Dam o nagpabiling gyud po siya sa iyahang normal nga level. Although makita na ito diri mga kadabnor nga naagyong mga pagsaka sa level siya ng tubig o nag ang iyang tubig po dahil, naglubog po. So, monitor gyapon kita kanunay dahil, especially sa itong makaigsuunan nga namuyo dihang dapita. Then, diri po sa iyang downstream area, so may Barangay Maniki Kapalong, diri sa Jumbo Bridge. Makita po na ito nga, nagtaas man po ang iyang upstream area nga sililibugan ng dam. Makita po na ito sa itong monitor nga nagtaas po ang level sa iyang tubig. Apan, dili po siya significant nga makatrigger nga sa itong warning system dihang dapita. Apan, padayon gyapon kita sa pagmonitor sa ato ang mga kasapaan ilabi na sa makaigsoonan nato diha sa may Maniki Kapalong. Then diri pud sa ugdam aduna pud tay nakita nga pag saka sa level sa tubig ng dapita apan dili siya significant nga maka-trigger pud sa ato ang warning system diha ang dapita apan extra careful gyapon kita sa makaigsoonan nato diha sa may barangay sa Gayan Asuncion diha sa may sa ugdam ilabi na nga natay na monitor nga pagsaka sa level sa tubig diha sa sapa. Then, tungod sa pagtaas sa level sa tubig sa itong upstream area sa Libuganon o sa Og River, diri sa Pagsabangan Bridge sa may Tagum City, diin magsugat or ang junction sa duha na ito ka major rivers nga si Libuganon o si Saog, makita na ito diri sa itong monitoring nga doon nagipagsaka sa level sa tubig diyang dapita. Although, dili pa na siya significant po nga mag-trigger sa ito ang mga warning system diya. Apan close monitoring diyan mo kita kaysa pagkakaroon, taas pa po ang level sa ito ang mga upstream areas diri sa atong mga dagkong kasapaan. So close monitoring gyapon kita mga kadabner, so pahimangnon lang sa atong makaigsoonan diha sa may Pagsabangan Bridge, mag monitor kita kanunay sa level status sa atong mga dagkong kasapaan diha. Then diri pud sa downstream area sa may Tagum River diin nagmerge na ang atong major rivers nga si Saog ug Libuganon, makita na nato diri sa atong monitoring nga taas po ng level sa tubig ng dapita apan dili po siya significant po nga maka-trigger sa atong warning system diha. Huwag nagpabiling gyapon siya sa iyahang normal nga level. Pero mag-expect gyapon kita mga kadabnor kay taas po ang level sa tubig sa ato ang major rivers sa upstream area, posible pa kini siya nga mutaas. Ilabi na dito sa may Pagsabangan area. Diin mo to ang junction or ang tagbuanan sa atong duha ka mga major rivers. Then, diri po sa Mince Bridge sa may Santo Tomas, makita po nato sa atong monitoring, adunay paglubog sa sa atong tubig diha specifically gabi nag adunay ni na monitor nga pagsaka sa tubig ni ini apan dili po siya significant po nga maka-trigger sa atong warning system diha ug sa pagkakaron nagasubside na siya ug hinahinay na po siya ang ibaba ang level sa tubig diha ang dapita. So all in all mga kadamnor, wala pa kita angay kabalakan sa mga posibleng pagbaha mahitungod sa itong madagong kasapaan sa ito ang probinsya diri sa Davao del Norte. Apan close monitoring gyapon kita mga kadamnor, ilabi na nga makasinati kita ang mga pag-ulan, most specifically unyang hapon o gabi. Kaya kining mga pag-ulan, posible pa po kining magdugang sa level sa tubig sa ito ang madagong kasapaan. So katong makaigsoonan na itong nadool sa low-lying areas o katong dool sa mga kasapaan, mag-monitor kita kanunay, ilabi na sa panahon na ito karong adlawa. Karon atong i-check nga ito ang coastal areas dito sa probinsya sa Davao del Norte. Atong source ngayon atong mga naka-install nga tsunami and storm surge monitoring camera. Mag-una ta diri sa may Busaon coastal area sa may Tagum City. Makita na ito sa itong monitoring nga hinay nga ito sa kasarangan ng itong pagbalo dihang dapita. Although wala gi-raise si pag-asa nga gale warning diri sa itong probinsya. Apan, makita na ito diri sa ito ang monitoring nga klaro gyud kayo ang mga pagbalo dihang dapita. Although dili ni siya significant po nga maka hinder ni siya or maka pugong ni siya sa atong makaisunan diha nga mga mananagat sa ilang adlaw-adlaw nga activity diha sa lawod. Apan magbantay gyapon kita mga kadawer, ilabi na nga taas-taas ang chance sa ato ang mga thunderstorms karong adlaw. So kini posible po nga maghatag og
significant nga pagsaka sa pagbalo diyang lapita, labi na sa mga coastal nga mga severe thunderstorms. Then diri pud sa ato ang monitoring camera diri sa Barangay Kaganguhan, Panabo City, sa coastal area nila. Makita nato nga hapsay kayo ang pagbalod diyang dapita, so walay angay kabalakan nato makaisunan diha sa mga dagkong pagbalod. And lastly, this is my barangay Tagpupong sa may Island Garden City of Samal. Makita nato nga hindi nga sa kasarangan ang pagbalod diyang dapita. So dili po diyo sa inyong makapugong po sa itong makaisunan ng mga dagat. So generally mga ka-downer, wala kita ang kablak sa mga dagkong pagbalod diyo sa itong coastal areas diyo sa probinsya sa Davao del Norte. So itong mga kaisunan na itong doon na yung mga paano nga magkanda kong activity sa mga coastal areas na ito, wala kita ang kablakan. So aside lang sa mga pag-ulan nga masin natin na ito, karong adlaw. Alang sa dugang informasyon, bisita ka na yung atong Facebook account, PDRMC Dabnor. O pwede kang mag-tweet sa Twitter at PGO PDRMD. Panahon nga wala kami pang internet, kapan na doon na kami pang text or pang tawag, pwede kang mag-dial sa among hotline number sa may 0970-270-8005. And panahon nga doon na kami masugatan nga emergency, simba ko lang disgrasya nga masugatan na ito sa kadalanan o mahitabo sa itong panimalay o makaigsunan na ito nga mga medical or police or any assistance nga kinahanglan nila, ilabi nang na sila sulod sa Davao del Norte, pwede kang mumudayal sa mga Globe and TM users, pwede kang mumudayal sa 911 kung doon na kami extra nga piso nga load, and pwede kang mumudayal sa 112 panahon nga wala kami extra nga load. And for Smart ND2 users, pwede kang mutawag sa 0908-813-2007. So June rin, makutang pinaka-latest nga update gikan dito sa Monitoring and Warning Center. But before I end, i-shoutout sa din na ito ang mga live viewers karon sa itong social media account. Si Sir Ronel Cucharo, si Sir Edwin Barros, ang kinakusgan po na itong kauban riya. Si Sir Manon Utuhan, si Sir Classy Xiao, o si Sir Dave Capistrano. Sir, ito lamang ang pinaka-latest nga update dito sa Monitoring and Warning Center. Kinin lamang si Rudy Ayate, mag-asaysay ka ninyo. Early warning, early action. Back to you, Sir June Ray, huwag dahang salamat. Rodney, nahimong ako. Good morning, Rodney. Og daghan kayong salamat sa paghatod sa ato ang kasamtangang lakat sa panahon. Og mahigala mo kato ang naglangkob sa updates sa ato ang weather dinhi sa patong probinsya sa Davao del Norte. Kini si Joel Esterio, daghang salamat. Og maayong buntag sa atong tanan.